30,000. Dilya. Oh, pero nabayaran naman na niya. Dili lang kumukuha na anak. Dili lang sa ko anak. Picturean na kanamo para magpa-proof lang namo nga nakaabot mi diri. Oh, nakaabot diri pero ana, dali man ka anak nga. Wala pa ko iba, wala man ko ibayad. Si Ma'am Dilya. Oo. Nakakuan ka kabalo ka nga na hatod karon nga Pwede na ko kabalo unsang lawat. sa Lazada ni siya. Sa daon sa Manday na. Lazada delivery sa box na assorted. Wala man siya nag-inon sa kuha. So, wala ko din nilang bayaran ma'am 30,000. Ay, wala akong kakuha na. Wala ko siya nag-inon sa kuha. Wala siya nag-inon. Nasa sa Lazada. Hindi nakakarton. Isa ka na po kaayong ka ba? Mukha man sa Isa na siguro ni siya. Pa-forward sa ako ni 30,000. Dilya Charisma. So, ni ma'am. Pero nabayaran naman na niya. Okay, di pa kulit mga sa amo. Basig diri Di pa, bayad na siya dito daan. Una siya nagkuhan diri pa deliver kay dili biya pwede Makati man daw to. Ilang kumukuha na kay wala siya nag-ingon sa Lizel ang yan gipa kuan diri sa package na duha ka karton. Tapos sa Makati to. Nya wala pa nabayaran niya kato. May bayad naman to. May bayad na to siya. Blite, wala ko'y problema to. Dawat naman ko diri. check na lang sa imo ha ma'am kay kung imo tama tong mga address pangalan nimo diya tanan dito siya nya kung halimbawa nga dili nimo kwaon picturean lang kanamo para magpa-proof lang namo nga nakaabot mi diri. Oh, nakaabot diri pero kana laliman ka ana nga wala pa ko iba, wala man ko ibayad kay siya nagtawag sa kuha. Mga duha pa daw ka bulan, karon pa daw June maabot. Oo. Oo. Paspas man ang delivery dito ron paspas ang courier mao ni sayo na abot. Bago mo bago naman. Paspas na. Dili lang sa kuana kay katong iyang ipadala sa kuha mo koy problema to. Ya wala pa si kwarta nga ipadala dili nabayaran na to. Kanamo para proof lang namo sa amo office. Sigana lang abot mi diri. Ana, Shirley, basi dali kampra. Halala. Sigana lang, ma'am. oh basta kay dili lang kukuha na. Picturean lang kanamo. Sige, basta kay Halala, record lang agoy. Dili ay para proof lang namo nga nakabot mi diri. oh, kay wala pa bi ko kabalo kung sa iyang kuan dito. Kuana, kay duha ba ato ka karito. Kaya bayad na to. Malingog na lang ko ma'am, ikaw na lang abri ko sa inyo. Kita ka pangalan. Ya dili lang sa kuan kay Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Maglog lang ang bibig. Nagtuod sa Panginoon. Okay. Pasensya na akong nakibaan ha. Ay message para sa imo ha. Happy 66th birthday, Mama Dilya. O my Mama, salamat sa tanan na sakripisyo. Pinangangay ka na mo tanan, kamuli pa ka. Naot nalipay ka sa among gamay na sorpresa. Inserve mo na. Ang di mo na, Elmi, mag-aopen
hapon, normal akong mga plano. Once again, happy 66th birthday. I love you so much, Mama. Miss ka kamo tanan. Sending love, hug, and kisses from Qatar with love. Mga anak mo, mangayo may kuan, ma'am. Mangayo may gamay ni mong sakit sa imong anak. Sir, daghan kayong salamat sir. Nakay surpresa nga. Diya kuan sa ko wala kay kumudahon na. Ingon ani. Kaya yung katong package na imong pinapadala, daghan yung kayong salamat. Basta magayo ay daghan kayong salamat si Lola. Ito magtuong nga ingon ani. Ang pangalan mo, happy birthday, ma'am. Mom, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin si Ma'am. Magnahay, napo kayong siniberigan sa inyo anak. Kain sa iyang napo kayong maguguma para kanino. Happy birthday! On sa last message sa inyo Ma'am. Sen, naman ka sa layo, pero mahal na mahal ko kayo ka. Kanya, gimingaw na gimingaw ka. Ulit ka na. Okay. Happy araw na daw, Ma'am. Okay, okay lang. Basta normal naman lang. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si Ma'am. Happy birthday.